Maayong buntag kanatong tanan. Sa giingon ko pa kaganiha, karong adlaw mao ang pagsaulog nato sa ika-16 nga kasumaran sa pagka-anibersaryo sa pagka-national shrine sa atong simbahan. Palakpakan nato ang tanan. Mga igsuon, niining ato nga pagpamalandong karong adlaw, naghisgot kini mahitungod kang Pedro, nga diin siya iyang gipangutana si Jesus sa pagkakita niya sa tinun-an nga kadtong nagpauraray sa dughan ni Jesus sa ilahang katapusang pagpanihapon ug unsay dangatan niining tawhana. Kabalo kita nga mao kining mga panahon nga nagpanamilit na si Jesus sa iyang mga tinun-an. O kini usab nga panahon nagisgot si Jesus mahitungod sa iyang pagbalik ngadto sa Amahan. Ug busa mao nga kini nga mga butanga si Jesus sa iyang pagtubag kang Pedro miingon lamang siya, sunod kanako. Sunod lamang kanako. Follow me. Kini naggisgot nga kining mga butanga sa ato ang kinabuhi karon niining ato nga pagsunod sa ato ang Ginoo, importante kaayo nga ang pagsunod diha sa Ginoo mao lamang ang ato ang focus niining ato nga kinabuhi. Of course, kitang tanan naamantay kining mga obligasyon, naatay mga gitawag nato nga mga pambuluhaton ug naatay mga importante nga angay alang sa pamilya, kaugalingon ug sa atoa nga komunidad. Apan importante lamang gihapon nga kining mga butanga sa pagsunod sa Ginoo mao gayud no, naagid kanunay unta ang Ginoo sa atong mga gipangbuhat. Nagisgot kini nga naagayod ang values sa ato ang pagka-Kristiyanos sa atong trabaho, sa pamilya, sa ato ang pag-uban sa ato ang community, o ilabi na gayod diining higayon nga diin ipakita gyud nato unta ug unsa ang atong pagka-Kristiyano. Giingon pa nga ang speculation was unhelpful. Ug mao na ang behavior ni Pedro. Kana bitong mag-speculate ta nga wala dili nato, kana bitong maghuna-huna lang ta ba no na wa ta nangutana. Daghan man ing ana nga tuan no. Dali ra kay ta mag-speculate. Atong una-huna nag-advance. Ang atong una-huna nag-una. Muna nga ang ato speculation, dili gina siya kining makatabang. Hinuon na kining ato nga mahimog unta ta nga prudent, no? Nga kana bitong magmatinud-anon. Kay kining atoa nga pagbasin og kining ato ang speculation, makabuhat tinuon ta og dili maayo. Makabuhat tinuon ta og istorya nga dili tinuod, makabuhat tinuon ta og istorya nga dili gid ug wala gid gibuhat sa tao. Muna nga kini nga paagi karon sa ato ang pagpamalandong, hinaut unta nga kita naagayod ang ato nga paghigugmaay sa matag usa kanato. Ug mao nang giingon ni Jesus nga importante kaayo nga ang gugma magauban unta kanunay kanato aron ang ihapong istorya sa gugma mapaambit pod nato ngadto sa atong isig katawo. Nga importante kaayo nga ang gugma sa Ginoo nga ato mapaambit ngadto sa uban. Dili kadtong mga sayop nga mga taho, dili kadtong mga gitawag nato nga mga istorya nga dili tinuod, bakak, apan hinuon ang istorya sa gugma sa Ginoo nga mao ang atong mapaambit
ngadto sa atong isigkatawo nga maila unta ang gugma sa Ginoo niining ato nga kinabuhi ug ilabi na ngadto sa uban. Busa mga igsuon, niini nga paagi sa ato nga pagpamalandong usab niining adlawa sa ato ang pagsaulog niining anibersaryo sa ato ang parokya isip usa ka national shrine. Sa debosyon nato sa atong mahal nga inahan Birhen sa Regla, inaut unta nga ato usab mapaambit ngadto sa atong isigkatawo ug unsa kita pagpangga sa atong mahal nga inahan, giunsa kita niya paggiya ngadto sa iyang anak nga mao ang ato ang Ginoong Hesukristo. Kitang tanan nga naa dinhi, kabalo man kita nga ang atong mahal nga inahan Birhen sa Regla milagrosa. Daghan tag mga istorya nga mga gitawag nato nga mga pwede nato nga mapaambit ngadto sa atong isigkatawo. Giunsa kita pagpangga sa atong mahal nga inahan. Ang uban naayo sa sakit, ang uban sa pamilya, ang uban sa trabaho, ang uban sa relasyon, ang uban naa sa paghinigalaay, ug ang uban pagayod nga diin miangat, no? Kung giingon pa nato nga walay kwarta kaniadto, nakakwarta man. Na ay grasya, no? Daghan atong gipangayo dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa debosyon nato sa mahal nga inahan Birhen sa Regla. O ginaot unta nga kini nga paagi sa pagsaulog nato karong adlaw, hinaot unta nga magpadayon kita. Magpadayon kita diha sa pagtuo sama sa atong mga katigulangan. Nga diin naghisgot kini mahitungod giunsa ang dakbayan sa upon, ang Lapu-Lapu City, pinaagi sa atong debosyon sa mahal nga inahan Birhen sa Regla. Mga igsuon, sa atong pagpadayon sa ato ang santos nga misa, mangayo kita og daghan og dugang pa nga giya sa ato ang Ginoo, sa atong mahal nga inahan Birhen sa Regla, sa grasya nga atong gipangayo. O ginaot unta nga kadtong tanan nga karon nga naa dinhi mianhi sa pagpasalamat karong adlaw kay birthday, anniversary, hinaot unta nga kamong tanan usab pagabuligan sa Ginoo sa grasya niining inyong pagpasalamat sa Ginoo karong adlaw sa pagbalik ninyo dinhi sa atong simbahan. Kitang tanan manguli unta nga puno sa grasya sa atong Ginoo. Amen. Hinaot paunta. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Palihog manindog.